Ang unang requirement aron ta makasulod og langit mao gid ay ang pagpaabot. Magpaabot ta sa pag-abot sa Ginoo 24/7. Gilingi ay mong tupad ing na nagpaabot bakas pag-abot sa Ginoo. Ay usahay daghan kay tagipaabot atong bisita gikas abroad, ang atong sweldo, ang resulta sa atong exam, ang pag-graduate sa mga anak sa college, nga mas stable na ang mga anak, daghan kay tagipaabot nga wa gyoy relasyon sa atong kaluwasan. Way relasyon sa pagsud og langit. Paabot nga mahalin ang yuta, paabot nga mahurot og palit ang slots, ana pulos-pulos kini siya paabot nga dili kayo related sa adtos kinabuhing way katapusan. Ang nindot ding paaboton nga moabot si Kristo sa atong kinabuhi. Matod pa sa unang pagbasa, ang kaalam sa Dios nga mao si Kristo anaara sa atong pultahan. Unya inig kabuntag kuno, inig mata nato, ato dayon siyang pangitaon. Aron makaplaga nato siya, dili lisod pangitaon ang Ginoo. Karon unsa may sunod nga requirement aron makasuod tas langit, gawas nga magpaabot ta, kinahanglan di ay dili mapawong ang atong suga. Kinahanglan magsiga ang atong suga. Ing kapader, ang among suga dito sa amo, electricity naman, dili naman katong lana. Dili na mo'y suga ng pag-asabot sa Ginoo. Ang atong pagtuo, paglaom, o paghigugma. Kana mang tulo mo'y makapalangit nato, pagtuo, paglaom, o paghigugma. Kinahanglan di gid na mapawong, inigduol sa Ginoo, siga gina siya sa ato pa buhi ang imong pagtuo, paglaom o paghigugma. Panalitan, niabot ang Ginoo sa inyo, siga kaig mata, daghan kayog patik, niya gigutom, niya warabay balay kapuyan, gusto anha mo puyo sa inyong balay, bisag mga usalan kasimana. Unsa man, imong dawaton o dili? Kinsay mudawat tasang kamot? Mawa na. Pawong na ang inyong pagtuo, paglaom o paghigugma. Kay niingon man si Kristo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nga rinako. Mawa na. Wa na kamutuo ana. Wa na sa kamahigugma ana. Wa na sa kamulaom nga mauna si Kristo. Sige, usbon akong pangutana, naay mo abot sa inyong balay, siga kaig mata, daghan kaig patik, mao paglaya gikas prisuhan. Kinsa may mudawat ninyo aning klasihas tao ta sa kamot. Sa choir to ay upat ka buok nga ni isa, dinhi wa gyud bisan usa. Ang tawag ninyo sa Ginoo, aning klasihas mga tao, mga danghag. Mga danghag. Foolish. Dili wise. Nagpaabot as Ginoo, pero lahi ang atong gipaabot. Muna, ikaduhang requirements. Nga ikatulong requirements, kinahanglan mukuyog taniya, inig-abot niya, kuyog gidayon. Kay maawahi gali tagamay niya isira ng pultahan, ang Ginoo di na kailan nato. Una inig-abot gid niya, kuyog dayon. Unsa man ning sitwasyon na panalitan, moingon ang Ginoo stage 4 cancer na ka. Unsa man, gusto pa kang maayo o mukuyog na kas Ginoo? Mo struggle pa ka, pakimo pa ka, anatanan, aron maayo ka o mukuyog na kas Ginoo. Kuyog dayon.
Ayaw wag tanga ang imong pagtuo. Kay matud pang San Pablo sa ikaduhang pagbasa, bisag mamatay ta basta kuyog nato sa Kristo, mabanhaw ra pud ta ug mukuyog ta niya sa wala nagyoy katapusan. Yang anong mahadlok man kang mukuyog sa Ginoo, sige magyog kag pakimo diha bisag stage 4 na. Ayaw na lang. No. Mas may pa kanang imong budget pakimo, ipalit tala na nimog slot. Nga naman, kay pinaagis imong pagpalit og slot, dunay mabulahan nga mga tao nga mao ang simbahan ug ang mga nanginahanglan. Unya, unsa may mahitabo nimo, mabulahan sad ka. Kay matud pas Ginoo, unsay imong gibuhat sa imong isig ka tawo, mao sad nay imong gibuhat nako. Ang sukdanan nga imong gigamit sa imong isig ka tawo, mao sad nay sukdanan nga imong gigamit na akong gamiton nganha kanimo. Nabita ko'y kaila nga dato kay ni siya, pero nasakit og cancer, colon cancer niya. Wala, terminal stage na siya. Nainibisita niya nga iyang mga higala niya pagka siging istorya-istorya, na overheard niya samtang gahigda siya, ga-istorya, gahinunghungay itong iyang mga kailang ni bisita niya nga ang usas ilang mga kaila imbargohonon ang iyang balay og yuta kay naa siya'y datahan nga wa niya mabayri worth og mga 500,000 kay dato man ning ilang lugar, dinagko sa ni ilang bayronon nya. Pagkakuan niya ani, pagkadungog ani sa katong gahigda nga stage 4 cancer na, niingon siya, ayaw lang kabalaka ana sis, to ako'y akong time deposit, ako tong ipaterminate para mabayra nimo ang imong kanang bayronon. Pagduaw nako didto kay akong gihilugan, nakita kay suod man sad mi, nakita nako na istorya nako ang pipila nga iyang amiga niya, niingon ganitong usa nga dili ko ka tugkad sa gugma aning bayhana namo. Kay bisag siya hapit na mamatay, nakahuna-huna pagyud pagtabang sa among usa sa among mga close friends nga dunay panginahanglan financial. Kinsa ninyo dinhi nga kanang gailog na kas imong ginhawa nya mohatag pagyud kag 500,000 ta sa kamot. si Kristo moabot sa dinato, pinaagi sa mga tao nga dunay panginahanglan, the needy. Kita gani din na maligya gani tag DSAP investment slot ni tag 500,000, lagsik man kay mo glawas wa man mamalit, no? Kana pa bang maghingutas na ka, palit ka? Listen, no? Pero kung lig-on ang imong pagtuo, paglaom o paghigugma, di gyud ka magpanuko sa pagbuhat ani. So dinhi akong pasalamatan ang tanan nga wa magpanuko o palit og atong slots kadtong holy pads na human nga malampuson kaayo ang atong retreat sa mga pari gikan atong Martes hangtod sa Huwebes, mga 2,200 ka mga pari niya ang atong na-contribute gikan din sa atong parokya, mga 7,036,000 og dako kay gikatabang dito. Salamat kay ninyo, ha. Salamat kayo. Malampuson gyud as in, no? Kami na blessed pod ming mga pari nga dito ni tambong ni adto. So karon kay mao man toy hinungdan nganong atong gihunong ang atong SBF dag para sa kumbinto. Balik na sa tas SBF dag, ganahan pa mo donate para sa kumbinto. May nitingog. Okay pa mo? Okay pa. Sa akong tanaw-tanaw sa tong kumbinto, kay ang katong uban nga atong donation sa SBF dag part 1, nakabayad na ta atong mga 7 million para sa atong kumbinto niya kaning
gikasubo na ko no nga akong gigamit ang ubang kwarta sa uban sa mga dinalian nga mga projects atong gipanggamit dinhi sa atong parokya, labi na gyud sa pagtabang sa mga kabusad kaayo nga parokya nga muduol nato o kadtong mga gipanghatag nato sa pipila ka mga kapilya nga atong gipangtabangan niya na hurot-hurot gyud in taon ang katong part 1 mao na ang part 2 akong tan-aw mga naapanis mga 30 million ang atong gastuhonon niya ang atong ibaligya karon nga slots 60,000 katag 500 pesos per slot. So good na ta karon hangtod ta mga matay. Bisan lang kada semana palit mo usa ka slot, inyong pamilya palit mo usa ka slot. Nya kun arang-arang gid mo pagkabutang duha ka slots ug arang-arang pagyod napo ka slots ana kada semana hurot dayon ni nya ang ato sang kuan si Tio katong para sa akong birthday nga manghatag ta og labing minus 3,600 ka 5 kilo rice ngadto sa atong mga parokyano nga mga pobresad niya mo paayo pagitag mga 60 ka balay para sa atong mga kabusad kaayo gubaon kay balay nga mga parokyano. So as of yesterday nahalina na ta sa atong sitio og 15,872 ka slots na apay 24,128 slots available. Salamat kayo ha. Paktaani kay murag mahurot gitingali ni karong before mag-birthday si Father Siano. Niya ako lang ipakita ninyo ang pipila sa akong napilian nga mga balay nga angayang ayuhon na pulos man gid angayang ayuhon pero 138 man kabuok ang ni-apply 60 ra may atong kuwaon na nakoy mga 40 nga napilian. So sample lang ni siya mao na siya yung mga balay nga atong angayang ayuhon na yung gubaon gyud kayo ba ay mga trapal ang katong na itarong-tarong og bongbong walang sa nako giapil ang kanilang yung mga gipangtap-tapan og mga karton mga nana ba ganahan mo mupuyo ang balaya ambot lang ninyo ganahan ba mo ana pa nya kana gipuy-an na siya og mga kaigsuonan nato manang in town. So mao na siya ang mga balay nga atong gi planuhan na ayuhon. Salamat kaayo kay naa say ato mga kaigsuonan nga mitabang unya ang atong gisaligan nga mo supervise niya na mao ang tag-iya sa LSF si Brad Henry Munisit niya na nasa tayo mga grupo sa mga motrabaho na ato nang gimiting kagahapon pero magmeeting pa na siya inigdayong trabaho. So sugdan na karon og assist ang mga balay kung unsaon pag-ayo unya inig ka Martes basig makapangumpra na sa mga materyales Lunes or Martes nya inig ka mga Miyerkules basig makasugod nagtrabaho di lang usa daghanon ang trabahoon nahinay lang usa hangtod makakreate tag pattern unsaon pagtrabaho kini paningkamot ni nato nga atong masugat og mahimamat si Kristo og makuyugan dayon nato siya sa panginahanglan sa atong isig katao. So kung ganahan sad mo makasugat ni Kristo palit mo si Tio. Sa ato sang investment slots para ni sa atong pagpalit anang yuta nga tukurana na to kulumbari sa 140 slots nga DSAP or Divine Solutions and Prosperity nga atong gibaligya ang atong halin niabot nag 109 slots 31 slots na lang ang available
Itong pakpakan ang namalit niini. Tag 500,000 pesos ni siya per slot nga naay 25% nga interest per annum. Ang 109 slots kay pledges pa man ang uban, 96 slots ang narimit nangan hinato ang actual cash, nya 13 slots pa ang mga pledges. Kining tag 500,000 pesos dili ni siya sayon. Pero ang ato mga igsuon na initawag nako siya, Father, kanang na ang 500,000 amo unta nang ipa-renovate sa among balay. Nya niingon na lang ko sa akong bana nga kung pwede ato lang usa ning ihatag ngadto sa project ni Father Siano kay sige masatag paminaw niya, total wa man ta maglisod og puyo an itong balay. Medyo karaan na lang kaayo, bati na bagnaon ko no ba kinahanglan nang i-renovate nya, ila lang ko nung huwat-huwaton lang sad kung makatigom-tigom sila. Nakaingon ko niya nako sa imong pag-prioritize, sa inyong pag-prioritize sa panginahangla simbahan, siguro jud ko nga i-prioritize pod mos Ginoo sa iyang mga grasya. Mga igsoon, si Kristo misaad og kinabuhing way katapusan para sa mga tao nga andam nga mosugat niya, nagpabiling buhi, nagdilaab ang ilang pagtuo, paghigugma o paglaom. Matod pa sa atong tubag, sa atong salmo, sa atong tubag, ang akong kalag, giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Inikamatay na nato ang mahibilin, ang buhi, maugyod ang atong kalag. Ang atong kalag, mauna ang tinuod natong pagkatao. Niya, kay buhi pa man na siya, nangandoy siya sa Ginoo. Kasamtang buhi pang atong lawas, sigihan natong hatag o Ginoo ang atong kalag. Aron inikamatay na sa lawas, kay mamatay magini atong lawas, wa may magpabilin aning buhi, ang atong kalag, diritso dayon, matod pang San Pablo, sugat sa Ginoo, iisa tangadto sa katinatasan bahin sa gingharian sa langit. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna ba imong tupad? Ingna musugat tas Ginoo sa dili madugay. Ingna. Importante kay na nga makaibaw tang musugat kita sa Ginoo. Basig tuo mo nga dili kita makasugat sa Ginoo, mga matay ra kita. Mao na nindot kayo nga dunay buhi nga pagtuo, paglaom ug paghigugma matag adlaw aron sa dangatong isig katao mahimo sang buhi ang ilang kinabuhi. Pinaagis atong paghigugmaay o pagtinabangay. Manindog ta